Okay mga guys, so karon mga guys niya sa to ang lahi na sad nga challenge sa Trisby Official. Di ba? Syempre, naagyapon ang ato ang mga bida, mga bigitan kayo mga challenger. Mga challenger. So, ang among challenge karon mga guys, kuha ni siya, lumba ni dagan. So, kauban na gyapon si Mariale og si Ernesto sa muka, nya kami ni tutugtog sa kauban. Unahan na rin guys, pada lumba dagan aning kalibunan. Lumba dagan aning kalibunan. Kung kisa to'y maka-round o kaupat, mao to'y pinakaunang maka-round o kaupat, mao to'y mamahimong mananaog. Di ba? Okay? Diba? Okay, so ready na mo? Ready na. Ready na. Ready na. So, kisa may muna? Kami. Ikay mo buton. Kita na pre. Pwede. Kita na. O nya, kanang ang premium ani pila premium? 2,000 pesos. Yay, kwarta na ni. Makabaw sa Okay. ninyo anak kay So, atong challenge ato nga atong bulot-bulot sa Ahay na. Perting ko. Puno kay kung mata sa kuan og ilong. Sige Karon, niya. amo na pa ning kamutan nga mudaw daw sa si Ali Mokoy. Ato bang talaga pre. So, ato bang mo dito. Kabagay. Mo-appear man ninyo. Dagan mo dito. Ala. Balik, appear. Pak, kamu sa dagan pod. Okay. Sige. Ka. Ready? 1, 2, 3, go! Go. What? Tama din. Ko, ako daw no kan. Daw no yuta ba. Daw no yuta. Ang sarap. Kenapa apa to? Sampungan ya. Kau tinta na seperti. Kau juta. Tuh, kobra ginapitin. Sus kobra deh, limnos deh. Nice one. Si idol to kami siya. Dugo. Dugo. Tutong layo agarian ko pasay tagbo aja tes ko tarugo. Sabra! Kinaway. Pinututong eh. Sini, muna. Magdagan mo siya. Lipong. Gamayan. Ala sa tumayo. Ito silang challenge sino. Si Eric, tahu ba? Bisa ko yung wala gina sa dia. Tunggu rin. Laputikon. Kau yung tali kau. Yuta dia yang kau nana. Yuta dia yang kena ni. Yuta daya. Oh, basa. No mo cobra. Puro kita di orang tadi. Kami sige kasagpa ko mo kung lulo yun yung pusa kay dugo. Dalawa tili. Bijani. Okay, nakasalamat na guys. So, one down.